Naghisgot ang atong unang pagbasa nga bag-ohon sa Ginoo ang nasod sa Israel. Nisulti siya niini samtang sila naulipon pa sa laing mga nasod o gi daog-daog nya. Matud pa diri, makahimo na sila pagbuntog sa ilang kaaway nya. Kadtong panahon na di sila kapananom sa ilang yuta, makapananom na sila, makatukod na sila ilang kaugalingong balay. Gani paspas kaayo mutubo ang ilang tanom kay matud pa diri, magtanom sila, nag-ani na. Wa pa gani mo mahumag tanom, ang gasunod nag-ani na. So perting paspasa ang imagery nga ang abundance sa ilang kinabuhi mobalik. Ang kondisyon, basta magsunod na sila sa pulong sa Ginoo. Pangutan na imong tupad nga abunda ra mo sa inyo. Way problema sa kaon. Ana. Kini ug atong tan-awon dinhi sa Pilipinas karon, murag wa man mahitabo kay apiki man kay sa pagkaon ang kadaghanan, labi na kay mahal na kaayo ang presyos palitonon. Moabot ba ka ni sa Pilipinas, no, nga abunda kayo ta, kanang mag-abot ba, mag-abot ang atong ani nga wa pa gani mahurot ang katong gauna, di na say laing giani? Kasuway mo ana nga wa pa mahurot imong sweldo na nasay swildong bag-o, o pirming utang gyud, pirming utang? Kasagaran sa mga empleyado ra ba karon, ang utang gyud mo ay galabi. Kanang nag-abot ba ang daan og ang bag-ong utang, dili ang daan og ang bag-ong sweldo? Kami sa una ngadto sa bukid, kanang mag-abot ang among ani nga wa pa mahumag galing ang kadtong mga unang giani nga mais na nasay anihonon, lipay kay mi ana. Nindot ba? Kasuway mo ana dinhi sad sa Liloan, nananom sa mo diri, no? Oh, ana. Abunda kayo na. Pero kana ganing mo wa na jud kay matan-aw nga mais sa imong suok o niya kagulkol na kayo ang baro nga sudlanas bugas niya, wa na say anihonon ana, panglingo-lingo na, asa ka taron ani padong. Kamo sang mga nagtrabaho, nakasuway mo nga wa mahurot pa nimo gasto ang imong unang sweldo nya niabot na sad ang bag-ong sweldo? Kasuway mo ana? Wa na gyud. Oy, mga luoy kay tanan. Kanus-a man na mahitabo nga mag-abot ang atong ani, ang daan og ang bag-o, kung magsunod ta sa pulong sa Ginoo? Kay siya man mao'y mag-supply sa panginahanglan. Pero magsunod ganita sa pulong sa tao, di gyud ta makasinati ni anang abundance. Nya unsa may requirement sa Ginoo para ang iyang pulong mo epekto nganhi nato? Kinahanglan bag-o sad ta nga tao. Dili bag-o atong naong, eh, daan naman ginig naong ning kasagaran, apil na ning pari, mga tiwasono naman gining uban. Pero ang kasing-kasing, bag-o ba? Bag-o ang kasing-kasing. Ug unsaon man pagbag-os kasing-kasing aron nga ang pulong sa Ginoo dili mausik? Saon man? Say unang buhaton? Gilingi imong tupad ina bag-o na nang imong kasing-kasing diha. Na bag-o na. Kaning kasing-kasing mao ni ang simbolo sa gugma. Nya kanang gugma, ang atong gihigugma maoy atong hatagan sa atong pagtagad o sa atong paningkamot. Adto nato i-dedicate sa atong gihigugma. Manay kuan ana. So kung ang atong kasing-kasing nahigugmas kalibutan, mga kalibutanong butang, daan pa na siya. Daan ba? Old self. Pero kung ang ato na ganing gihigugma, mao na ang mga butang nga tuas langit, wa pa man tumuabot sa atong kinabuhi, nya mao na atong gihigugma, abag-o na na siya. Kinsay nahigugma ninyo dinhi og kalinaw? Taas ang kamot. Ah, okay. Kinsay nahigugma niyo dinhi og kaaway? Taas ang kamot. Oh, tanawa? Ilhan kayo. Gusto tag kalinaw, pero dumot to the max. Di gusto mahigugmag kaaway. Ang gusto ni Kristo, aron makabot ang kalinaw, higugma ang kaaway. Di ba? Pero kung ang ato ganing kasing-kasing, nahigugma pas mga butang sa kalibutan, moingon kita, di, oy, alkansi ko ana, madaot ko ana. Oh, wa na. Ang kalinaw, di na ginamuabot. Nakuha mo? Usik. Usik kayo ang pagsimba kada adlaw, paras mo simba kada adlaw. Usik ay musimba kada Domingo, paras mo simba matag Domingo. Usik ay kanang pagsigig tuon anang Biblia, paras nagtuon sa Biblia. Unya magsige lang gyapon tag pakig-away. Way kapuslanan. Maglalis na lang hinuon ta hangtod yun wa nay kalinaw, alingugngog kaing paminahon. Mo na usahay ingno na lang tas mga dili hinimba kanang inyong simba-simba, wa ginay kapuslanan. Tawgo na lang ning atong pagsimba og simba-simba. Sa ning daghan man kaning tao diri dapita, unsa man na reunion? Choir? Mga choir mo? Na di naman gani mangangkon, mga choir mo diha. Ah, mga choir. Ah. O lagi, mga St. Vincent Choir ni. Ah. Mo na nga kanain ana choir nya magsige gyapon linibakay nya mga tapulan gyapon kaayo suguon dito sa balay. Unsa may resulta? Ingnon ra na kanang inyong choir choir. Ana, oh. Kani mga lector dinhi, nang lector dinhi nga nindot kay uniform nya napagi brunda ana, nindot kay sila tan-awon. Pero nagdumot lang gyapon silingan, kusog lang gyapon magyaw-yaw ngadto sa balay. Ah, ingnon lang gyapon na kanang inyong lektor-lektor. Ah, samot na ning ni ang gasutana, kani ba? Oh, kanang imo dihang misa-misa. Oh, ana unsa na? Para ra mo na pangwarta. Di na ba tuhuan ba dili way wa nay bunga. Dili na makahatag og maayong bunga sa katilingban, labi na gid anang kalinaw, kahiusa, kalipay, tungod kay ang kasing-kasing nahigugma sa kalibutan. Kani man kung kalibutan mga igsuon, kung mo atong higugmaon, demanding kay ni siya. Mangayo gid ni siya. Unsa may iyang pangayoon? Hibaw mo kung say pangayo sa kalibutan? Wa mo kibaw? Iya gid nang pangayoon ang atong lawas. Lawas gyud. Sige gid na siyang pangayo sa atong lawas. Mao na nga concern kay ta sa atong lawas. Magsige gid tag huna-huna sa atong lawas gikan diri sa ulo nga regyos tiil. Oh, tanawa na mga kalibutanon, colors buhok, lugit anang mga kuko, ana panumpay anang kuko, kanang sige ra gyud tan-aw sa lawas, patato, paputi-puti, panindot-nindot sa kurbas lawas, ana lawas gyud, siging lawas. Nya kini ra bang atong lawas ug mauna ni ang atong atimanon, demanding sa kay ni siya. Unsa man say pangayoos lawas? Ha? Pleasure, comfort, honor. Ganahan kay ning lawas nga kanabang lami gyud kanunay, lami. Nya hayahay gyud, hayahay. Ganahan kay nang lawas ana. Unya kanang sikat gyud siya, sikat. Nya kining tulo, labing minus kining tulo, pleasure, comfort, honor, atong ipakapin ang usa kay nindot sa kini, power, power. Kana bang naa jud kas authority, mao nay pangyoon gyud lawas. Unsa may sunod? Ang requa ang iya aning bugtong source aron makabot ang pleasure, comfort sa tong usa, honor, power. Unsa may requirement? Kinahanglan daghan kag kwarta. Mao na siya, kinahanglan daghan kag kwarta ug mao na na magsige na tag pangwarta. Nya sa sige na tong pangwarta, nag-abot ng atong mga pagpangwarta, maggubat na ta. Maggubat kay ug imo ning kuhaan ang akong source of money, source of wealth, patyon ta gyud ka. Nya moingon sa tuong usa, kuhaon ko na kay para man na sa ako sang pleasure, sa akong comfort, sa akong honor ug sa akong power. Sa sige, suway, patay kita. Na, gubat na, wa na'y kalinaw. Ang pulong sa Ginoo muawhag gid nato. First of all, mao sa gisulti ni Kristo kay siya man ang pulong nga nagpakatao, deny yourself. Pero ang pag-deny sa self, dili ka ng puasa. Kay ang puasa, practice man nag self-denial. Mao nang niingon diri sila si San Juan, ang iyang kon iyang mga tinunan, kami magsige mamig puasa, kada adlaw mami magpuasa, kanang imong mga tinunan wa man na nagpuasa, sige ra man nagkaon. Ang self-denial di ay dili ra di ay badili, kung dili kasing-kasing og hunahuna, i-deny ang imong self. Pasabot, ayaw na pangandoy anang pleasure, comfort, honor, power. Ayaw na pangandoy ana. Unsa may imong pangandoyon? Ang opposite. Unsa may opposite sa pleasure? Unsa may? Kana bang lami ba? Unsa may opposite? Kasakit. No, pangandoy og kasakit. Matud pang Kristo, take up your cross. Eh, kinsa ninyo dinhi ang nagampo nga, "Lord, tagai kog kasakit"? Asa ka mo? Oh, wa gyud ay. Karon problema biya tas ato mga slots dinhi kay hinay king halin, gisakitan na biya ang ato mga bayranan. Ya, wa gyud moambit sa atong kasakit. Amo na og moambit mo sa kasakit, i-deny ng inyong kwarta, ipalit nag slot ing kasakit sa daan na pader, moambit tas kasakit, magsige tag pangitag kasakit. Pinaagi sa pag kaning gitawag og practice og charity, generosity. Kana siya maoy unang buhaton aron wa na tay pleasure, kay minus kag kwarta, wala kay mapalit nga pleasurable, kanang lami. Ana, ikaduha, ang comfort. Unsa may nara ba ta electric pan nya gaplano sa tang ato ning ipa-aircon atong simbahan? Adili man na mo'y comfort atong gipasabot. Kana mang sa self nga comfort ba, ato nang buhaton, communal man na siya, nganong atong himuong maayo atong ventilation, maayo atong lingkuranan, maayo atong simbahanan, aron ipakita nato sa Ginoo nga gimahal nato ang lugar nga iyang anha ta mag-abot niya. Pero sa atong self, unsa may buhaton nato? Unsa may dili comfortable? Sa unsa may opposite sa comfort? Sa Ha? Ha? Antos. Mao na siya ang pagpangalagad sa uban. Servant, mahimot ang mga servants. Kay ang comfort kadto mantong amo, magsige lag to tinambid. Ang servant sige hagsugo, wa pa gani mahuman ang usa ka buhat, gisugo na sad. Di gyud comfortable ang kinabuhi sa usa ka alagad. Ngilingi ay mong tupad ing na alagaran ti ka sugod karon. Ing na, ing na di gyud na comfortable. Pero kanang mga taong di mo alagad, magligid-ligid na, comfortable kay kinabuhi. Mga ta, ah, mura mamog siniswerte, ligid-ligid lang, inigbangon, kaon dayon, ah, yahaya gud ninyo. O, ana. Pero ang kana yung magsig trabaho, magsigi og alagad, nindot kay na. Di comfortable. Nya kadtong honor, unsa may iilis na tos honor? Saman? Simplicity. Ayaw na pangandoy anang mahimo kang center of attraction. Unsay gihatag sa Ginoo, maulay puy. Kung di jud ka kapalit og cellphone, ayaw pagpalit. Kung mao ra gid na imong naong, limpyuhi lang na, ayaw na lang na siya usab-usaba. Di ba? Kung mao gid na imong buhok, ayaw na kolor-kolori, riban-riban, kay gagasto-gasto lang ka. Ano bang, what is there, be contented. Oh. Ayaw na pangandoy nga, ikaw gyud pinakagwapa, pinakagwapo, pinakasikat. Ayaw na, ana. Simplicity. The desire to be silent or to be anon. Oh, ana, muna si Kristo, wag siya pagsigig pangandoy nga magsigig pasikat hastang mga santos. Simple ra gyud kay sila kinabuhi. Balik-balik ang gisulob, balik-balik ang gikaon, wa gani hapit gikaon, wa gay hapit balay. Nya kining power unsa may giingon ni Kristo, pagpakamatay para kaayuhan sa uban. Ayaw kay ang power god mupatay man ang power. Kung ako'y powerful, supak nako, patyon tika kay na ako'y power. Pero kung ako dili na ko powerful, bisag imo pa kong patyon, di ko mo reklamo kay ikaw may naay power. Mo na si Kristo nagpakamatay gyud para nato. Ikatapusang lingi sa imong tupad ing na musugot na koron og imo kong patyon. Ing na. Oh, kanindot ka ha kung pulos na ta ingon ana. No. Patay-patay og sugo or patyon gyud physically. Okay ra gyud kayo. Apan kitang tanan nagsige jog resist aning gitawag og pagpakamatay para sa uban. Mo nang the highest love, matod pa ni Kristo, is to lay down your life for your friend. Kanindot kaha kung mao na nay buhaton sa Russia ngadto sa Ukraine. Buhaton na sa China nganhis Pilipinas. Imbis nga i-oppress ta niya diha nang atong unsay tawagan na diha, South China Sea ba na, West Philippine Sea ba na, magpakamatay na ang mga Chinese aron alagaran ang iyang mga foreign ku ano kanang counterparts. Nindot kaayo niya ang mga managsilingan, iyan ang patyon ang iyang koral aron di na kayo pitos ang agianan sa iyang silingan niya, iyang gubon niya, nindoto na niyang agianan silingan. Ah, nindota ana. Og mao na nay gisaad sa Ginoo nga kung sundo na ko ninyo. Matod pas tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan, nga ang iyang katawhan nga naghatag og pagtagad sa iyang mga pulong, unsay mahitabo? Malinawon. Naa ang kalinaw.